Good morning! So today, hello mga kabisaya. So niya kita karon sa merkado sa Kogon para mapalit kita sa atong gamiton nga panakot sa atong lutuon karong adlaw. Ug ang atong lutuon mao ang lechon ulo. So bani ko ninyo. So mauni no kay wala kita yung makita nga parking area, so sige tag atras abante. Ayop makapark na taan ning orasa kay murag udto na. Og sa diyang wala dito face shield, so dita kasulod sa merkado. Ako na lang ate ang musulod ato mupalit sa atong mga kinahanglang nono. So mauna ni atong ulo no, nga grabe ka frozen. Ato lang siyang hulaton nga mag-defrost no. Deden! Dako kayong ulo! Liwat sa magluto! Maintag maigo siya. Namurag di siya maigo, guys. Ay, perfect! Maigo siya. Pagluto sa lechon ulo sa uban, di na sila gabutang og panakot, but sa akong version ibutang na tong panakot no, panikamutan na to nga masuksok gid siya sa ulo. One eternity later. So na-defrost na atong ulo sa baboy. Ato na siyang hugasan utro para timplahan na din nato. Kuan na itong mga sobrang nga balahibo no, kay para lami ang atong pagkaon sa ulo.
Unahon na tog haplas ang asin. Ilibot tog haplas ang asin. Lang, rub lang. Okay. Ang ulo mo na siya pinakadugay mo absorb ang lasa so okay ra nga daghanon gid og asin. Pwede na to siya samaran diri nga side, apil pod sa pikas side. O butangan og asin para ang sulod. Butangan na siya asin diha. Asin para surut gid siya. Okay. So na to ang black pepper. I-rub lang gihapon siya, guys. I-rub lang siya kay para surup gid ang yung timplada. Pangitaan gyud ato ni pamagi sa agi na to ang ani kay para open. Open! Open! Oh my God, di siya ma-open. Ah. Next, ang atong tuyo. Itong soy sauce. Ano siya, ano lang. Hindi makapapulapod sa lechon. Okay. Pwede na rin siya kung anong dire, no? Sama dito. Para masuksok na to atong mga panakot. Okay. Medyo lisod siya, guys, pero laban lang. Actually, pwede naman siya dili butang panakot. Pero gusto lang na ko siya butangan para di kay siya ang hit. Yay! One down. One down. Hindi siya ma-open. So, lisod kayo siya itusok, no? Medyo lisod siya, ha.
So guys, ginagid kayo na to ni siya masulod. So, ipadayon lang gyapon na itong pagluto bisan gamay ray panakot na sulod. Anyway, timplahan naman sa din siya. So, gamay na ni siya. Last na ito ipahid ang oil. Ano ito niya ang say progress na. Kumain na lang dito. Ito ting. Ito ting. So, mga Bisaya, amo lang gitangtang ang iyang tusok kay dili siya madaog kung ituyok pa nato sa oven, no? So, amo na lang siyang gibutang. Tanaw na to siya unya kung sa iyang kwan. Sa iyang kalabasan pagluto. Kung crispy pa paghihapon or unsa. So, sa atong lechon, no, importante kayo nga pahira na to siya oil para mupula siya o mo crispy. So, ito na siyang pahiran sa oil. Mga kabisaya, ano, muna na to itsura sa tuulo after 1 hour of cooking in the oven. Careful lang tano kay mataso tani. You have to be extra careful. So mga kabisaya, no, gibutangan ako siya foil sa ilalom kay para di siya mo pikit sa atong gitungtungan. Then ato siyang lutuon for another 1 hour. I-check lang din nato siya kung luto na ba dayon siya nga time. So mga kabisaya, kita ninyo? Okay. Yay! We are done for 3 hours. Actually, dili siya makayag 2 hours, no? So, 3 hours na mo ang cooking time niya. Lamig na kayo siya and very crispy. Kita ninyo? Wow! So, see you later, guys. Yay! After 3 hours, luto na siya.
Ayan ako da.